Magpalit taog. Balot. Init pa kayo. Sa ganun isa te? 17? 17 days. 17 days. Daily years. 17 years na. Mana, lupad na ni karon. Nagabre. Ah, dan ni balot. Init pa kayo. Tapos taon no. Init pa kayo. Mga bati, balot. I feel like ganun na si Mami, pero sa balay. Kasi wala pa mahigas. Ulit, di na ka makakuha na ulit. Yawa ba siya? Lagi na ko na buotan. Okay ba sa face guard? Lagi ito nung hindi na trapis. Kanilipay sila to kasi dali na kayo mapinis. Bugal mo ba? Sabi mo. Ano ka? Dito na dito. Balutan sa Taguluan. Ada na yung mga pagkaon mga badi. Kung gusto mo magkaon-kaon. Oh, dito ka. Tagan yung pagkaon din yung mga badi. Los Angelo. Si Angelo nag-snack. Kung tanong raw pila? Snack mga badi, snack. Ito ano ba kayo pain? Sa gipabalot pa, Pinoy pa. Sus nagbalon pagit siya. Sus patambok man yung style. Patambok ha. Naman, mawala na kadugma. Tambok na. Magugmahan ni. Kita. Dili sila ang naikula. Pinako siya. Snack mo mga badi. Nge. Videohan kao. Yan na, baklay. Wala kayo paano kayo sa pwede. Teo. Be. Naising ko. Salamat sa pinasuhan.